I love you all. Mwah. Sana all. Hello mga cute. Welcome back sa ating munting channel, Road King TV. Ano ba? Yung mga oras kagapon mga cute no. Ohayo sa inyong lahat dyan. Magsamok-samok na po sa inyong wall mga cute. Anak, may dagas kinabuhay ato diha. Ay mo kalimot to subscribe mga cute ha. Road King TV o Paloy TV vlog. I-share na po rin tripod. O diba? O kisama itong way-oya biha. Kina yung mga babae ba patbida gid eh. Magsipangita gwapo yung panguyaban. Mingon na nga, ano mo na. TikTok akong ginikanan. Ano ko nagdosa na. Mingon, ako sa humano ako pag-eskwila. Pero gigwapo mga uyab ba. Bisag di na mahuman ang pag-eskwila. Pero kita mga bati mga uyab. Awa yun. Daghang alibay ng mga mananap. Kita. Tingnan ko lang. Paita. Dugay na lang tani sa mundo sinungaling wa gihapon. Sa kata mga kauyaban eh. Ngita magwapo ni mga panaway. Uwa. Ayun tamo pangita gwapo eh. Nakataon mo diri pangit. Panguyaban mo di mo manugot. Paita po din nyo eh. So, ay mo kalimot og subscribe sa balik ang gitan niyo. Nya mo to mga kito. Ang ping mo karon niya. I love you all. Mwah. Anong kailangan kong gawin